Nagbinayluay sa ilang aydo ang 70 ka mga parisan nga dugay na nag-ipon dito sa Cagayan de Oro City ato sa gihimong kasalan ng bayan niadtong Sabado, Hulyo 8. Makita sa panagway sa mga kinasal, ang kalipay kay nasilyuhan na gyud ang ilang panag-uban. Sa mensahe ni Mayor Clarix Uy ngadto sa kinasal, iyang gipanghinaot nga kinahanglang magpabili ng respeto ug pagsalig sa matag usa kanila. So dako kayo kalainan. Kay kung magpakasal mo nga wala sa kasalan, dili wa iilidi tingali. Pero dako kayo kalainan nga gitagaan ninyo og pagtagad og ang inyong kaugalingon mismo maoy labing bililhon nga pagtagad nga naghatag kamo og kalig-on ug dignidad sa inyong pamilya. Nang hinautsab ang mayor nga unta magpabiling lig-on ang magtiayon luyo sa mga hagit sa panahon, mitindog isip mga ninong ug ninang sa mga kinasal ang pipila ka mga opisyal sa lokal nga gobyerno. Mitambong sab ang ubang maninoy ug maninay ingon man pamilya sa mga kinasal nga malipayong miduyog sa okasyon. Ang kasalan ng bayan kabahin sa Clarix nga serbisyo sa baryo nga programa sa lokal nga gobyerno. Napuno og kalipay ang lugar kung asa gihimo ang kasal. Nagpasalamat ang mga bagong kinasal sa lokal nga gobyerno sa mga programa niini sama sa kasalan ng bayan kay nahatagan na gyud og katumanan ang ilang dugay na nga pangandoy nga makasal.